Hoy ex, ka gwapa yung bago. Mas gwapa pa man ay ko. Gwapa lagi ka, pero mas buutan man siya. Hoy ex, kahinumdum katungura kan tika. Uy, practice ra to uy, mag-artista magugturon. Mayroon pa gibiyan, tika! Kay practice rin po to ko ah. Hoy ex, nagtuo ka gukdun tika. Fanran manggali, gibaktas na ako. Mas maayo tong gibiyaan ka. Kay basin ka po'y nakagukod sa ako ah. Hoy ex, ngano namiya man ka? Gwapo day ka. Ilan yung kakalimot na ako, lamion, magud ko. Regards lang ko ha. Hoy ex! Ay, wala man day ko ex. Kuy X, nalimot na ka, nag-uya bitat sa una. Let's go! Oh yeah! Yo, so salamat guys sa paglantaw sa video kay mong gihuman. Karon nagpa-shoutout mi sa mga katong nag-comment sa YouTube, sa Facebook, katong no-message o honest ka. Sisugda ka to. Sayo lang. Shoutout tayo ko kay Hisinjen Lutayada o kang Larikis Gojang taga-Tigbaw ug si Jan Ivan Rivelo, akong mga amigo dito. Shoutout ko ninyo diya tanan. Shoutout tayo ko ni Kuan. Ni Kuan bitaw ni sa kong classmate nga nagkakalian, silang Clan Constantino, silang Jumer Constantino, sila Sandy Marqueto, sa tingala to, John Armuja, John Ivan, si John Ivan Telos o si Kuan. Ay, Shoutout mo ko mga barkada. Sila Ronnie Salon, Michael Gabigas, RJ Pation, Ricky Bundip Sumuit, Lubaw sa tanan. Ito kalimutan siya. Ug shoutout ko na nila ni Rochelle Kirong, si Jalian Tambaliol, Rex Asoy, o Kent Ariula, Elmi Villacruz, Elisa Balicantos. Salamat tayo sa paglantaw. Shoutout po ko sa kang Glycerin, Valencia, Almasan, Anilin, Tuganan, Aison, ug kang Prince Arsalan. Ug sa akong best friend ay si very best friend si Romel Dave Namuag. Gusto mo lang kasi ang mga video, i-subscribe lang niyo yung YouTube channel Romel Dave Usaraga Namuag. Salamat sa paglantaw no kay gihuman yung video. So karon wala kami ka kuno bubura mong video na hibo kay ulan man gud naghapon ng ulan. So salamat og thank you. Shoutout po na sa Uniditas di Uniditas Uniditas di Amigas. Salamat kayo. Salamat kayo.